Kini ang sibiyahan sa RPN, Radio Philippines Network Incorporated, ang maumaong teleradyo dinhi sa amihanang Mindanao. Sa kanunay ang among dakong pagpasalamat sa inyong makanunayong pagsunod o pagsuporta sa mga programa niini nga tiunay, kasaligan, makahuluganon ug mahigalaong mo serbisyo sa tanan. Sa matag adlaw inyo makita ang sibiyahan sa RPN sa Channel 5 sa Cable TV ug madunggan sa DXKO 1368 sa AM band. Mas gipalapdan pa karon kay makita na ang mga programa sa Facebook page sa DXKO CDO ug sa RPN DXKO. Adunay audio live streaming sa website sa rpnradio.com/dxko-cdo nga nagpasabot nga pwede madunggan ang atong pagsibya sa mosunod nga mga provincial stations nationwide: RPN Iriga, RPN Dipolog, RPN Cebu, RPN Baguio, RPN Pagadian, RPN General Santos, RPN Bacolod, RPN Davao, RPN Zamboanga, RPN Surigao, RPN Batak ug RPN Cagayan de Oro. RPN DXKO Teleradyo, ang Radyo Ronda dinhi sa amihanang Mindanao, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang mosunod nga programa binayran. Bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iyara kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Pasalamat kami sa kinabuhing gihatag kanamon, sa kalipay nga among gipati, sa among pag-ampo kinuodong nga kami. Salamat, salamat Ginoo, walay sukot imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukot imong kaayo. Walay pagmahay Ginoo sa among pagsalig kanimo, ang kalipay ug among kasakit gihalad kanimo, Ginoo dawata kami. Salamat, salamat Ginoo, walay sukod imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukod imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukot imong kaayo. Salamat, salamat Ginoo, walay sukot imong kaayo. happening
Adlawng Lunes, Enero 18, ang buwatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office subos sa pamunuan ni Fernando Vincent D. Jr. mo'y nangulo sa ika-40 nga virtual nga pagpakayab sa nasudnong bandila. Samtang gipresenta sa buwatan ang ilang accomplishment report pinaagi sa audio-visual presentation, naggahinsab kini og oras sa pag-entertain sa mga empleyado, lagip na ang mga FB viewers sa ilang talento sa pagsayaw. Atol sa programa gipebalo ni Provincial IATF Chief Dr. Jerry Kalingasan nga adunay gipahigayon nga training og seminar ang Department of Health Region 10 kabahin sa COVID-19 vaccine. Atol sa gipahigayon nga panagtigom, giklasipika sa DOH ang mga prioridad nga mga benepisyaryo sa gayon nga moabot na ang mao nga vaccine. Diha dayon mihimo og survey si Dr. Kalingasan sa probinsya aron sa pagsuta sa gidaghanon sa mga tao. Base sa priority groups nga gitanyag sa DOH para sa bakuna, ang mga prioridad nga grupo ang mga musunod. Sa Group A, mo ang mga frontline health workers sa publiko o pribado nga mga pasilidad, public health workers sama sa provincial health officers, municipal health officers, barangay health workers, mga barangay health emergency response team, DSWD, personahe sa DILG o guban pa nga mga essential workers. Lakip sa maong lista mo ang mga kabus nga senior citizens, mga kabus nga katawhan ug mga uniform personnel, samtang ang mga magtutudlo og mga social workers nalakip sa Group B ug ang nahabilin lakip na ang mga ordinaryong katawhan mao anaa sa priority Group C. Sa adlawng Lunes usab gipaygayon ng sanitation and disinfection sa Provincial Governor's Office isip pagtuman sa kamanduan ni Provincial IATF Chief Dr. Jerry Kalingasan nga ipaubos sa duha ka adlaw nga sanitation and disinfection ang maong buhatan nga milungtad sa adlaw nga Martes, Enero 19 ning tuig. Sa mao nga adlaw, temporaryong gipahiluna ang mga gimbuhaton sa EM Hall Training Center aron dili mabalda ang mga kalihukan sa buhatan sa gobernador. Ang kaluwasan sa tanan nga mga empleyado sa Kapitolyo Provincial mo ang nagunang prioridad ni Governor Bambi Emano, rason kung anong gikinahanglan nga magpadayon ang sanitation and disinfection. Dili lang aron maprotektahan ang mga empleyado, apan lakip na sab ang mga misamis-non sa ilang transaksyon sulod sa Kapitolyo. Sa susamang adlaw, gianunsyo sa Provincial Agriculture Office human mibalik ang team ni inigikan sa Philippine Coconut Authority Davao Research Center sa Bago Oshiro, Davao City nitong Enero 15 nga sila nagbaton og 16,790 sa bisan unsang klase nga signats nga iapod-apod sa mga mag-uuma sa probinsya. Kini subay sa plano ni Governor Bambi Emano nga buhion ang industriya sa lubi sa probinsya ug magbaton ang probinsya sa kaugalingon niini nga makapuno embryo culture facility. Adlaw nga Martes, Enero 19, 2021, nagpahigayon og usa ka joint activity ang Department of Environment and Natural Resources uban ang Provincial Veterinary Office sa pagsuta sa kondisyon sa mga wild animals nga naa sa Wild Rescue Center sa DENR usa sila mobalik silang natural nga pulyanan. Ang maong inspeksyon subay sa Memorandum Agreement sa PVET ug DENR nga nagtugot sa PVET sa pag-inspeksyon sa mga rescued animals nga nagbaton sa mga injuries, malnutrition ug uban pang mga problema nga posibleng rason nga di sila mabuhi sa lasang. Sa kinatibukang ihap, ang PVET adunay naserbisyuhan nga 19 nga mga na-rescue nga mga mananap nga gilangkuban sa 7 ka reticulated pythons, 2 ka yellow-headed water monitors ug 10 ka macaques. Sa susamang adlaw sab subay sa padayon nga paningkamot ni Governor Bambi Emano nga mapalanggo ang panginabuhian sa katawan sa probinsya, ang buhatan sa Provincial Agriculture sa pagpangulo ni Jose Apollo Pacamalan nagpadala og team sa Zamboanga Research Center aron sa pagkuha sa patent of intellectual property aron legal nga makuha og madala sa probinsya ang usa ka pedal type machine uban ang kahibalo og teknolohiya alang sa pagpalambo sa produkto sa makina. Ang pedal type machine gamiton sa produksyon sa single ply twine rope usa ka lig-on nga material nga mamugna sa lain-lain nga mga produkto. Kini usa ka inisyatibo ni Governor Bambi nga maghatag og panginabuhian sa katawan sa barangay kung asa iyang gipaninguha nga ang mga kababain-inhan mo'y hatagan og panginabuhian sa produksyon sa maong produkto. Adlaw nga Miyerkules, ang Scholar ko ni Bambi program padayon sa distribusyon sa educational cash assistance alang sa 140 ka mga benepisyaryo sa Barangay Taytay Covered Court Syudad sa El Salvador. Sila board member Gerardo Sabal III, Dexter Yasay ug Saysay Emano ang nitambong sa kalihukan. Ang matag usa kanila nakadawat og 2,500 nga gamiton sa ilang panginahanglanon sa pagtungha. Sila usab nagpadangat sa ilang dakong pasalamat ni Governor Bambi Emano sa paghatag kanila og oportunidad nga makapadayon sa ilang pagtungha o sa kanunay nga pagsuporta kanila pinaagi sa maong nga hinabang.
Adlaw nga Huwebes, Enero 21, 2021, nagpahigayon silang pinakauna nga executive meeting sa tuig 2021 via Zoom ang Misamis Oriental Local School Board. Tumong sa akong panagtigom nga maaprubahan ang mga giduso nga proyekto nga gikan sa mga ulo sa tunghaan sa tibok probinsya alang sa kalambuan sa mga pasilidad. Una na ang giaprubahan ang construction sa mga school stage, mga bleachers ug pagpaayo sa mga covered courts. Misunod ang diskusyon sa kasamtangang gitrabaho nga swimming pool complex diya sa lungsod sa Naawan nga tumong nga mahatagan og insaktong pasilidad ng mga atleta sa probinsya sa sport. Adlong Biyernes, Enero 22, 2021, ang gikahinaman nga Blessing and Pledge of Support ceremonial signing sa bago nga Misamis Oriental Provincial Agriculture Development Complex hingpit na nga nitabo sa Barangay Ani, lungsod sa Claveria. Resulta sa kakugi samahan sa lalawigan nga panghingusgan ug mapalambo ang sektor sa agrikultura, ang mga pasilidad gitinguha nga maila ang Misamis Oriental isip sericulture powerhouse sa dili madugay nga panahon. Ang maong dako ang kalihukan gitambungan samahan sa lalawigan. Uban usab ang mga lideres sama ni Honorable Peter Onabia, Vice Mayor sa siyudad sa Hingoog, Honorable Christian Onabia, kongresista sa 1st District sa Misamis Oriental, representante gikan sa DOST, DA, Philippine Coconut Authority, Department of Agrarian Reform, DTI, PMFTC, mga pribadong kumpanya, Misamis Oriental Board members, modha ug mga farmer leaders. Mitambong sab sa mong kasaulugan via Zoom ang chairperson sa Senate Committee on Agriculture, Honorable Senator Cynthia Villar nga mibilib sa dakong kalampusan sa probinsya ug miingon ang paggamit sa mga pasilidad ana sa sakto nga higayon tungod kay mipasa na sa Kongreso ug Senado ang Coco Levy Act ug yulatan na lamang ang pirma ni Presidente Rodrigo Duterte alang sa hingpit nga pagpatuman niini. Ang 7 ka hektaryo nga luna nga kani production facility sa Philip Morris Fortune Tobacco Corporation sa Northern Mindanao gidonar ngadto sa panggamhanan sa probinsya sa Misamis Oriental aron paggamit niini sa pang-agrikultura. Pinaagi sa Deed of Grant of Usufructuary Rights nga pirmado sa duha ka partido. Nahimutang sa sentro sa agrikultura sa Misamis Oriental, ang Provincial Agriculture Development Complex naglaraw sa pagserbisyo sa 75,000 ka mga pamilya sa probinsya sa state-of-the-art facility nga magtagana sa lain-laing food processing technology sama sa pagpauga, pagbotelya ug pagpreserba. Apan ang pinaka-importante nga serbisyo sa mga complex mao ang natad sa research and development. Taas ang kumpiyansa ni Governor Bambi nga dili lang ang mga mag-uuma sa lungsod sa Claveria, apalang tanan nga mag-uuma sa Misamis Oriental ang makapahimulos sa mga pasilidad. Gitinguha sab sa amahan sa lalawigan nga mukunhod ang ihap sa katawhan nga dunay kalisod sa pagkaon sa tulo kay gayon sa usa ka adlaw, makatabang sa pagkabot sa pangandoy sa kinabuhi ug aron nga di na kita magsalig sa produkto gikan sa gawas sa nasod. Sa katumanan sa tanan nga mga proyekto sulod sa Misamis Oriental Provincial Agriculture Complex, makalaong ang katawan sa probinsya nga ang mauswagon ug masidlakon nga panahon sa agrikultura sa lalawigan mapatuman na. Adlaw nga Biyernes gihapon, ang buwatan sa Provincial Social Welfare and Development pinamunuan ni Mr. Junior Marabella nag-turnover og 20 ka mga sako sa bugas sa munisipyo sa Binuwangan ug Salay kinisip ayuda sa mga pamilya nga apektado sa focused containment sa mga dapit. Mapasalamaton ang mayor sa Salay nga si Honorable Angelo Capistrano Jr. ug ang Binuwangan MSWD Officer Jess Jomarca Ingles nga mo'y personal nga midawat sa mga ayuda ngadto saman sa lalawigan sa paspas nga pagatud sa tabang nga ilang gikinahanglan. Butsab nga paabot sa amahan sa lalawigan nga ang iyang pagtubag sa tanan nga nanginahanglan magsilbing ehemplo sa tanan alang sa atong kadaugan kontra COVID-19. Nagkinahanglan kini sa pagtinabanga sa mga tag-usa, kooperasyon sa gobyerno ug labaw sa tanan kanunay nga mag-una ang lakang kontra sa maong virus. Og sukad Enero 15 hangtod 21, adunay 54 ka mga ROF ug 364 ka mga LSIs ang nakabalik na silang tagsa-tagsa ka mga puloy-anan. Sukad nga mibuto ang pandemya sa bulan sa Marso sa miagi nga tuig, ang panggamhanan sa Misamis Oriental wa nagmakuli sa pagtabang sa mga Misamisnon nga mobalik sa ilang mga lungsod. Sa karon aduna nay 13,798 ang malampuson nga nakauli silang tagsa-tagsa kapuloy-anan, samtang adunay 1,429 na ang naakomodar sa usa ka overnight stay diha sa Marian Suites. Jean Kerosene, PIO. 5 sustainable growers as producers of quality ready-to study trial on the use of alternative feeds to achieve lesser production cost and improve farmers' income.
free-range chicken production. We have distributed 110 heads of free-range chicken to 10 farmer beneficiaries and another 945 heads for delivery to other 63 farmers. Carabao milk and dispersal production of the Alab Carabaoan project. This is in support to the Philippine Carabao Center's Carabao Develop Program, wherein the carabaos will be utilized not just draft animals, but as potential source of milk and meat. Swine dispersal program help envision to increase the number of swine population and make pork meat available to address hunger, malnutrition, and poverty. Preparation of the feasibility study on the construction of a AA slaughterhouse with cold storage with an estimated project cost of about 50 million pesos under the Philippine Rural Development Project of the Department of Agriculture Regional Field Office 10. To end, PVO's 2020 actual expenditure is about 10,113,884 pesos and 59 centavos. Accessed various materials and financial assistance from partner agencies such as biologics, equipments, live animals is worth more than 5.4 million pesos. And the generated revenue is worth 19,180,757 pesos. Landong Governor Bambi Imano, sa tanang membro sa Sangguniang Panglalawigan, sa MODHA, o sa akong mga kauban sa Provincial Veterinary Office o sa itikan sa Kalambuan. Daghan kayong salamat sa iyong suporta o kooperasyon sa opisina sa Provincial Veterinary Office. The very Honorable Good Governor of the Province of Misamis Oriental, Governor Bambi Imano, provincial board members, department heads, all employees of the provincial capital, friends, and visitors. May I remind, first of all employees while on home quarantine waiting for the PCR test result, once you are negative, especially your exposure is from the office, you are directed to go back to work. Kay daghang kapangutana nga mobalik ba sila, mag-unsa pa sila, nga naman ilang result nga negative, please go back to work right after when you get a negative result, unless it is your house that is being infected or there is an index in your house. Now, another thing also is while in the office, if you have undergone a PCR test, monitor yourself for fever, for cough, colds, or any other symptoms pertaining to COVID. Remember this, it's not only fever, cough, and colds, but there are already a list of symptoms for the COVID-19. The Provincial Health Office with the Department of Health Region 10 with ARD Nenet Camolo, and then with the PIDOHO of the Province of Misamis Oriental, Dr. Joy Torrecampo and Dr. Jingle Hanyoso, finished its orientation and briefing to all the 23 municipalities, 2 cities health workers on preparations for the upcoming implementation of a nationwide immunization which may come very soon, and they said it may come in mid-February. So it's February 1 today, so we just have to wait 2 weeks from now. There is always that question on who gets immunized first when the vaccine arrives in the province. Following the priority list of the Department of Health, the frontline health workers stay on the top of the list, where I am, as the OIC, today sits as the head of the province among all health workers. I am left
with a no choice, though I also have chosen the vaccine I wanted to get for myself. As I have explained, there are vaccines scientifically produced, another vaccine with a viral vector, which has a viral carrier, and also a vaccine which has been produced traditionally, which has been proven and tested already, among other vaccines being used today for other viral infections. During the rollout of the briefing and orientation in the municipalities and cities, vaccine administration policy was rolled out for a waiting area, a registration area, a counseling, health education, and finally a consent area. You also have a screening area, a vaccination area, and a post-vaccination monitoring area for 30 minutes to 1 hour, holding you just to be sure you are well and good with what was inoculated to you. And then after inoculation, when you are sent home, you are monitored again for another year. All priority lists will have this appointed time and date to meet spillage, spoiling of this most awaited vaccine, intended so much to end the COVID-19 pandemic. So it is by appointment, and according to the Department of Health, you go on a 100 vaccinations per day. There is only one goal for the administration of this COVID-19 vaccine. It is safe and it is effective. I will never forget again that in December 2020, I said, save some for your health. Let me say it again. Save some for your health, for you know the priorities of the vaccines that will be given to the province of Misamis Oriental. The total cases that we have today in the province of Misamis Oriental, since we had it in June of 2020, we have 1,516 cases already. And then we have 164 active cases today, recovered 1,310. Kaya salamat o kayong buntag kaninyong tanan. Monday's flag-raising activity held on January 25, 2021 was hosted by the Provincial Environment and Natural Resources Office under the leadership of Engineer Prisco Valmoria, who narrated the office's accomplishment for last year. It was also on Monday that the newly elected officials of Purple People Night Market Vendors Association swore their oath of office to Attorney Jocelyn Lord Mateo at the provincial capital during the 41st virtual flag-raising ceremony. The 120-member association is made up of vendors from both the 1st and 2nd District of Cagayan de Oro City, advocating for a business-friendly environment for all small-scale vendors. The association's new officials, led by its newly elected president, Ms. Geneva Cabeltes, chose to swear their oath to the provincial governor because of their trust and confidence in the governor's brand of leadership, an example they would like to emulate as they lead their organization. In
collaboration with the Department of Health, the Provincial Health Office conducted its first interlocal health zone orientation for COVID-19 in preparation for the vaccine deployment and vaccination program at El Salvador City Hall in El Salvador City. The municipalities of Opol, Alubihid, Laguindingan, Hitagon, Libertad, and Initaw, together with El Salvador City, comprise the first interlocal health zone of the province and are the municipalities catered for the first orientation. Attended by various frontline workers, the orientation seeks to correct false information circulating on different platforms regarding the COVID-19 vaccine and to inform frontline health workers of the priority groups identified to receive the vaccine as mandated by the National IATF. Being on top of the priority list for vaccination, nurses and doctors were the primary target for the orientation in the hopes of also setting an example to the public that being vaccinated poses little to no harm at all. Additionally, on Monday, on behalf of Governor Bamba Emano, Attorney Jocelyn Lood Mateo handed a certificate of recognition to Assistant Provincial Warden Mary Cruz Mulat and to the Misamis Oriental Provincial Jail for being one of the 10 most outstanding provincial jail employees of the Philippines for the year 2020 and for bagging the award as one of the 10 most managed provincial jail in the Philippines for the same year respectively. The award was given on the 6th day of December during the 3rd founding anniversary of Provincial Jail Employees Association of the Philippines. The garnered award is a proof that with the leadership of Governor Bamba Emano, the Misamis Oriental Provincial Jail facility is outstanding in providing the programs and services needed by inmates as well as in preparing them for reintegration into society. That same day, PDRRMO head Fernando Vincent B., board members Mitchell Anayron, Leonardo and Stanley, Wayne Militante, Eric Cook, Odoy Sabal, and Colin Jessel de Villa turned over a brand new unit of Bambi Cab to Barangay Captain Tomasito Gomez of Barangay Mambayaan, Balingasag. The Bambi Cab from Governor Bamba Emano will be used as an immediate mode of transportation for emergencies within the barangay level. The good governor continually provides Bambi Cabs to barangays all over the province as he seeks to eradicate the logistical difficulties experienced by the people as well as to hasten the delivery of basic services to all Misamisnans. On Tuesday, January 26, 2021, as the esteemed guest of honor and speaker, Governor Bamba Emano took part in the Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 10 Quarterly Awards for the 4th quarter of 2020 held at the Misamis Oriental Integrated Sports Complex. IDEA holds the quarterly event to recognize agents, units, and provincial offices who have showed excellent performance in conduct of their duties and responsibilities, with IDEA Misamis Oriental receiving the Best Provincial Office for Operations Award. In the event, on behalf of PIDEA Regional Director Emerson Rosales, PIDEA Acting Assistant Regional Director Benjamin Rositas III gave his message of gratitude to Governor Bamba Emano for his relentless support to the agency, leading to its success in curbing the use and trade of illegal drugs in the province. Governor Bamba, delighted by the award received by PIDEA Misamis Oriental, vowed to give his full support in the implementation of the government's war on drugs, citing that his 8 pillars of governance and his flagship program of tourism requires a drug-free Misamis Oriental, a goal he seeks to achieve with the cooperation of all Misamisnans. Moreover, on Tuesday, Provincial IATF Chief Dr. Jerry Kalingasan eagerly informs the public of the completion and opening of the new